karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Mahal kong kaaway, Tinuod yun yung gihongong sa bakukang sa kong utok. Unsa malay kikihonghong sa bakukang sa imong utok, Binoy? Matod pa sa bakukang nga ikaw ang babae nga gihigog manibos iyan. Unsa? Patya na. Patya ng bakukang sa imong hunahuna, Binoy. Patya na. Ayog pamate ng bakukang sa imong utok, Binoy. Ha? Pero kusog man kayo yung honghong, ma'am. Bisa kung saan yun ko nun hunahuna. Ikaw man yun ang babae nga gipasabot ibos iyan nga iyang nagustuhan. Ay, hilom na ko no anak, Binoy, bi. Ayaw na ko giskuti, anak. Nganon di man ka gusto hiskutan, ma'am? Tungod kay dako nang sa, Binoy. Ha? Sa di na makagusto tag medium, ma'am? Kapila na ako ibalik-balik og sulti nimo, Binoy. Dako nang sa. Daghan ang nagpatay tungod anang kabit-kabit. Hala tuod, no? Daghan man din na sa Facebook nga babae gibugno sa asawa siyang kabit. Napaybalita nga bana nakasakop siyang asawa og kabit sa hotel. Kabit milayat sa puste. Mao na. Asawa og kabit naapasan sa sud sa motel. Ang uban sakay sa motor. Mao na diha. Sa tanang sa nga mahimo sa tao, Binoy, kanang pagpangabit ang labing bugat. Mas bugat pa na sa nakapatay, ma'am. Mas bugat pa na, uy. Kay doon ay nakapatay nga, aksidente lang. Pero, kanang mga bit, gituyuan yun na nga sa. Hala, no? Og ayaw kong i-apil anang bakokang sa imong utok, Binoy. Sige na, lakaw na. Palika tong amo ni mo dito. Kamu nalipagdungan og panihapon. Nganon di man siya makigdungan o panihapon ako. Tungod sa bakukang busing. Unsa? Ano man? Daghan ba bakukang sa kusina? Nakakita ko ko sa kabakukang busing. Lakaw-lakaw, ilabay ang bakukang. Uy, di man mo pahawa busing. Time para ko. Nayaba gabi na eh. Unsa naman siya nagipanulti ni mo? Ayaw na nagpamugos, kundi siya makigdungan o kaon ni mo busing. Ngano laging di man siya makigdungag kaon ako? Kanang klarong rason. Nagbinag-om na siya. Oh, naglikay na tingali ni mo. Oh, unsa? Ngano maglikay mo siya nako? Lakaw-lakaw, balik ka. Ay, balik na sa kunhito. Pastilanoy, basig na tong natubusing. Balik ka. Nay, misuda man to siyang kwarto. Unsa? Murag way maayong buot si Alexa o si Ian diha sa isla? Oo, mura. Mura man sila og nagbungol. Og nga na nagbungol man sila. May nahibawan ka ba nga ilang giawayan? Wa masab. Pero, si Ian ba? Sige ginuktok sa Daplins Baybayon. Ang ilang buhay ra nga si Binoy ang nagpaso-paso sa Baybayon. O si dool ni Ian. Sige. Panidiikon unsa ilang giawayan. Man, Mama Alexa. Oh, nga nung nanuktok man ka, Binoy. Na, pahukaron ako no kanibus iyan. Ha? Kuan ko no, mangaon ako no mo. Dili na ko makigdungan yag kaon, Binoy. Unsa? Pero, unsaon man ini nako, ma'am? Naganahan man siya nga makigdungan o kaon ni mo. Ay, basta. Ing na nga, natuog na ko. Ug ugma. Say og hikay ha, ug pamahaw. Pakan silang tanan.
Ikaw di ay mamaliks, ha? Na ako'y gibuhat sa computer. Ay kung tugawa. Oh, ma'am, klaro man kayo kang naglikay na ni si Ian. Kinahanglang maglikay ko niya. Ha, bossing. Oh. Bossing. Usa naman, Binoy? Giandam na ni Alexa ang among panihapon? Ikaw lang yung kunoy kaon, bossing. Kay di na siya makigdungan ni mo kaon hangtod og ma. Unsa? Unsam na yung gisulti? Kinahanglan ko no nga maglikay siya nimo. Oh, unsa? Atala lagi. Misulti si Alexa ni mo, ana? O lagi busing, maingon siya ay, pamati ha, ingon siya. Kinahanglang maglikay ko niya. O anak, mao na busing. Mao gyud ang pagkasulti ha. Seryoso niyang naong busing. Nga nung kalit mo siya kalami? Ako magusing gisultihan busing sa gihonghong sa bakukang sa kong utok. Buanga gyud lagi nako oy. Sa magid nako ba? Pasaylo taon ko busing. Busing oy. Luhod ko busing Uy, yabag, Binoy. Sorry busing. Ay, pagluho diha, uy. Oh. Ay, nakasa gyud ko busing. Kini man kong bakukang sa kong utok ang nakaingon. Nganom de? Nasudlan ginagbakukang ang imong utok, Binoy. Oo, lagi busing. O ni ako siyang nasultihan sa gihonghong sa bakukang sa kong utok. Kaya unsa man de gihonghong sa bakukang sa imong utok, ha? Binoy? Ang gisulti sa bakukang sa kong utok busing, ako sab nga nasulti ni Mama Lixa. Unsa man lagi gisulti nimo ni Alexa? Matod pa sa bakukang sa kong utok, nga siya ang babaeng minyo nga imong nagustuhan. Oh, Sorry kayo busing, ha? Ako yun ni sa... Kay human akong sulti niya, nga maunay gihunghong sa bakukang sa kong utok. May desisyon naman siya nga, di na makidungan o kaon nimo. Busing? Sa yun ni sa bakukang sa kong utok, busing. Wa yun ko'y sa ini. Busing? o ganong nakasulti man sa kang Alexa, ha? Binoy? Kuan, kanang... base lang na sa obserbasyon sa bakukang sa kong utok, busing. Kuan man, good? Unsay obserbasyon nimo nako, Binoy? Kuan, una, miangko naman ka na mo nga di gyud ka magpakasal ni Ma'am Lira. Kay doon na kilaing babae nga nagustuhan. Mhm. Unya ikado ha, miingon ka nga minyo ang babae nga imo nagustuhan. O nya. Ikatulo, wa ko kakitang babae nga minyo nga nagpaduol-duol ni mo busing sukad kami abot sa bay. Unya, murag wa man sa gigibit-ibirang laing babae. O nya. Napay ikaw pat, ha? Napay kaupat, busing. Napagit. Nakita na ko nga igihan kayo kini Mama Lixa. Ikay abubuan og dili si Sir Id. Oh. Basi na sa'yo lang akong bakukang busing sa kong utok ba? No? Kuan? Biyay ko din, Binoy. Ha? Kaon didug imo. O niya? Biyay ko. Gusto ko mag-inusara. Hello, Carlo? May giawayan sila si Alexa o Ian. Maong, wa sila magtagat. O, bunsa mo kang ilang giawayan? Kaya ang anak ko may bawi. Kinahanglang imo ng tukion. O paningkamot nga, madugay-dugay ka diha. Ha? Kinahanglang mabuhat nimong imong tinuod nga misyon diha. Aw, okay.
Gamita ng kagwapo ni mo, James. Gamita ang imong pagka-playboy. Tintala si Alexa. Hello, Alexa. Ed, maayo kay nanawag ka? Dili ka busy? Dili man. Kumusta naman mo diya? Okay naman. Diyan ang mga photographer. Pahimuin lang sa og video commercial ang photographer. O gusto ko nga ikaw ang model. Unsa? Ako cute? Ikaw ang muduman niya nadapita. So, ikaw gyud ang ngayon nga mo-endorse ana para sa video commercial. Okay. O sige. Kamu na si Ian ang bahala diha. Bye. Bye. Ay, nandong ako mag-model, uy. Hi. Good morning, Mom. Good morning. James, coffee? Sure. Ma'am. Nakakuha na namog dagang anggol ang lugar. O sa may sunod. Unya na ta magsultibahin, ana, James. Oh. Nga naman kikuhaan man ko ng picture, ha? Gopahan magud ko sa imong now, ma'am. James, pagkapi na. Ay lagi ko ha. Pero ambot pa. Mura man uga. Nagkakitaan ko nimo sa unang panahon. Karaan na kay ng diskarte, ha, James? Bunog na kay na. Excuse una. Ayaw na, ma'am. Buhii ang akong kamot, James. Hamisa ni mong kamot, ma'am. Uy. Buhiin ang iyang kamot! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!